titise unya daghang gyud naapay mga hulga bitaw, naapay mga sulti-sulti nga dili maayo unya usahay naapay mga di pagkasinabtanay mo to nakaingon gyud ko Lord, hilak gyud ko sa Ginoo, hilak gyud dayon nya kanang ilakanin ng duha no kasabot sa gibati nay panahon nga mingon ko lang sa munin nga ganahan ang mundag sa munin. Pero mora na gibati nako kay tao ra mo punta, di man pud pwede nga mapakagahit ka kung hibaw tang sakitan gid ka. Labi na ani bitaw tong gawali ko naging Sunday nga ining panahon na manghilak ta kay ano man naghilak mo pud sila, kay po kay magkatakanay ta. Kay sa Bible baya pag nay mamatay, bayran nila ang ilang mga tao nga bayran jud nila para mohilak para nila. Nya mohilak lang sila kay mo artista hilak ka sila kung bayran sila. Pero ang ato ang pag-antos karon igsuon, tinuod gini siya. Gani pag-adto mo sa ospital, hilak ni tanan oy. Pagtawag nilang ni Aliw gahilak mas Aliw adto ko na kulbaan og samot. Liw, naunsa naman Liw? Mo tong galibog ko unsa Liw ngano Liw? Yang sige na sila hilak mo tong pag-adto sa ospital. Gahuot, galibog na ko, maro kung kakuyapon ko gahilak ni Riadje mo tong atras ko kay wala galibog nang sa gibati ba nga gahilak ko nga Lord nganong ni ngani man Lord. Pwede man ka siguro mo milagro Ginoo. Pero iagos Ginoo nga Lord kung imo jung pagbuot kining wa joy makapugong. Kaya ang kinabuhi sa tao gyud mubo or gid kaayo. Mo na nga namay musulti nga pwedeng ampuan si Riajen. Ato nang gibuhat gid ang tanan man. Dugay na ta panahon nga nagampu sa iya pero di man kitay magbuot. Si Lord man gid magbuot sa kinabuhi sa tao. Amen. Mo na nga nay mga panahon nga nagka giblame na to ang kada usa bisan nakakuan tang anong ngani may desisyon pero moabot gyapon sa punto igsuon ang kinabuhi ang Ginoo gi magbuot. Bisan pa og buhaton nimo ang tanan gipadoktor nimo sa pinakamahal nga doktor gani si Chris Aquino 3 years o to 4 years na lang ang kinabuhi. 5 ka specialist nga doktor ang nagtambal niya karon na siya 5 ka sakit paras ka milyon ang usana. Pero ingon ang doktor nga gitaningan na ginang kinabuhi niya. Ngano man bisan paggamhanan ta dato kayo ta ang Bible nagwali ko gapon sa Bible study to gapon nga bisan ang dato wag gid nakapugong sa iyang kinabuhi. Mo na nagpasalamat ra gid mi nga si Riadje nakadawat nakapangalagad ni Kristo o niya nakadawat sa kinabuhing walay katapusan, no? Kay nga nara maginang kinabuhi gyud. Ang pinaka libog nako ang pinaka nindot lang gyud nga nakailatas Ginoo. Kay sa musugot kag sa dili kitang tanang tao mga matay gyud, pero ang pinakaluoy nga tao kapang walay Kristos kinabuhi. Bisan ako gud wako kay baw gud asa ko matapos mo nang sige bito ko og ampo nga Lord, ako nang kwaon, basig si mama, si papa ngani pero dasig jud ko gahapon nga samtang naa pang inyong minahal kinabuhi tagay jud panahon. Ayaw sigig kasapi ang imong anak, ang imong ginikanan ay po sigig ka stress kung unsa lang binuhatan, tagay sila panahon gyud. Dili lang nimo sila sige sultiyag maot basta kay unsa imong mahatag nila nga para nimo bahala gamay man ang mahatag nimo nga time resources basta kay imong napafeel sa iya nga gigugma nimo siya. Ingon gani si ate nga may pag namatay na lang siya bata pa siya pero may na lang gyud kay kanang at least ba nga naka suway si ate nga nagpangga sa usa ka anak niya nagamuma siya ingon nga ginikanan. Amen. Muna karon atas pagbangutan padayon gyapon tang mag-comfort sa ilaa bisan wa si pastor didto kita kamo nga naa didto nga silingan kamo gyud kitang tanan gyud gitagaan og oras o panahon nga makiramay sa ilaa gani si ate ingon siya nga di ko ganahan nga magpundo diri sa Bohol plano siyang mulakaw at ayo siyang isultiha kay mao gud po'y plano niya kining kay tungod di gyud niya madawat ang maong nga pangitabo. Muna nga karon namo didto bisita agid siya adlaw o hapon o gabi sultii si ate pahinumdumi sa pulong sa Ginoo. So unsa inyong mabuhat Jackson ninyo siya kay bisan human na ang pangitabo ato gyung ganingon si ate nga human ang Pasko si ay lubong kay bisag lawas na lang na at least ba nga nakauban gid nila. Di gid dalin mangingana nga kinabuhi igsuon mo nang di unta ta dapat magdut-anay gud ani, no? Kana bang og naay problema ang usa ka tawo kanang wata ko hibaw mong gyud unsay giagyan sa tamo nang as much as possible bisan ako gani nga pastor nagron kong pakitaan sa inyo nga dili maayo or nay panahon nga wala mo dire maguol ko
dili man ko musuko or malagot ninyo, mag-uol lang ko ba, pero kita yung tanan na magud tay gipang-agian sa kinabuhi. Wako kay bawg nganong wala mo diri usahay, pero ang ako lang bitaw nga sige kung tambag bagi din niyo nga ayon lang kita, may gugma ang Ginoo bisag unsay nabuhat nimo gipangga tas Ginoo. Hinabay mga wali ron nga nasikat sa Facebook. Luoy kay mga membro gipangkuan pero gihapon aning simbahan wa gyud ko katudlo og mukondenar kaog tawo. Bisan si pastor makasala gyud ko igsuon, no? Namoy nakita na ko nga dili maayo, dili ninyo wala ninyo kayo yun naagid na. Ako kay baw kun sa inyong gipangsulti sa uban or sa inyong gibati. Pero tao ra pud ko nga makabati og mga kasakit o problema sa kinabuhi makasala pud ko. Mo nang sabtanay lang ta. Mo ning kabuntagon pao gasugod. Sulti lang to kay tagsara mo ta makita. Nagauluhan siya og humility of Jesus. Tuluan ta sa Ginoo karon nga atubangan sa Dios wala gitay dapat ikapasigarbo ikpanghinambog sa ubang tawo nganuman kitang tanan gigrasyaan na gud sa Ginoo. Amen. Ang pulong sa Ginoo makita siya sa Filipos 2:1 hangtod sa 11. So ang Filipos igsuon usa na siya kasimbahan nga gitukod ni Pablo nya kaning Filipos lugar ni siya. Nya kay wala pa may simbahan sa una ginganlan ang simbahan, lugar na lang sa simbahan ang ginganlan. Na iban mga Christian born again nga simbahan karon nga mingon sila nga Tangnan Disciple Church. Pero diri hangnam man diri kay ang sponsor hangnam. Unya disciple new creation siya kay may atong life verse man nga mga bagot ang binuhat sa Ginoo. Amen. So Philippians chapter 2, Filipos sa Bisaya 2:1 hangtod sa 11. Ang pulong sa Ginoo nagingon, busa ko nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo ug kang nalipay kamo diha sa iyang gugma kun may panagiusa kamo diha sa espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usa-usa. Awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug gunahuna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo og dili kay maoray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyong kagaugalingon, kayuhan. Verse 5, angay ninyong batonan ang unahuna nga gibatonan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Verse 7, hinuon sa iyang kaugalingon kabubuton, gibiyaan niya ang kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. Verse 8, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kintas-ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Verse 11 last verse upang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Magamputa, Ginoo among gipaubos among kaugalingon. Kay sa makadagan siguro Lord nakita nimo kami nakasala sa tago, sa dayag, sa sulti, sa buhat ug sa gigunahuna Ginoo. Nangayo mi og kapasayloan pinagi si mong balaang dugo nga maghugas kanamo karon. Bisan ako nga nagwali Ginoo, wala ko'y katungod, tungod kay gigrasyahan na jud ko nimo. Nakasala ko, gidawat ko nimo, gigamit. O kaming tanan padayon nga nagnangayo sa imong grasya kaluoy Lord nga padayon ming mapasalamaton taliwala sa mga pagsulay Ginoo nga among nagian. Lord, akong giampo nga padayon ka magako sa pamilya sa sulpot, bisan sa mga kagagawan Ginoo sa mga amigo ni Ria Jane. Salamat Lord nga padayon ka makigsulti ka namo samtang buhi mi sa pangalan ni Jesus. Amen. May imbutag sa makausa. So, karong panahon na igsuon nag-celebrar ang atoang gani natay gitawag nga annual celebration o tinuig nga selebrasyon sa pagkatawo ni Jesus. Mo na birthday ni Jesus. Na mga ubang relihiyon nga dili sila mo celebrate og birthday tungod kay wa kun na sa Bible. Pero kaning birthday mo gud igsuon, wala gid siguro sa Bible pero pasalamat mong gud ni nga kitang tanan na tawo. Gani na mga ginikanan nga mamatay ni panganak nila. Na ako'y mga anak nga mamatay inagawas sa ilang or dili magawas sa tiyan sa ginikanan. Mo nang ingon ang Bible nga hinumdumi ang Ginoo sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Ingon ang Ecclesiastes
Nga kada adlaw kuno atong pasalamatan si Lord nga nabuhi ta, na atay kinabuhi igsuon. Dayon ang birthday ni Jesus kining siya unta ang sentro ang igsuon. Siya ang dapat tagaan sa regalo pero kay wala naman siya diri naman sa langit. Mo nang naandal sa ato ang pag naay Christmas or Pasko bugat kinis mga ninong ninang nasamot nagkuhaon bitaw ka nga, ay, pastor, ninong ka, ninang ka, malipay ka, kay gikuha ka, pero taon-taon, makainom-nom ka nga na po, ano yung ginugos. Inagka Pasko, kay mo chat rin mo, ninong, na picture bitaw, gahapon akong igagaw, mananganak man siya niya, gikuha kong ninong, musagwa ko, mingkuan, wako ka doon sa bunyag kay busy mas ministry, ingon siya nga, ninong, na picture siya nga anak, Kuha na po di, ay, walang sila Gio, ganyan na konsensya, nakadagan na siya utang nila. Sagdi lang di, mahatag rin lagi na. Mo nang, salamat kay Presyohanon tano, kanang watag apas, anak kayo ba? Pero kana bitaw, sagdi lang, na may mga jing-jinggit. Na bitaw, malipog ko kay gasto ta kayo o Pasko, pero lipay tanoog na makadawat ang bagong pinaskuhan. Itong na si itong Christmas party atong ubos sa una, lipay kay sami kay Aqua Plus tong iyang karton. Sagit-sagit siya. Anak ko, ayaw kalipay diha kay tanawan ang sod. Anak ko niya pag able tuwalya ra day. Tuwalya to no. Habol tuwalya, naguol. Mo nang igsuon ang punto magud sa Pasko, dili man gid kita gyud. Malipay ta kung makadawat ang mga pinaskuhan or nata exchange gift. Pero ayaw jud pag-expect nga kanang madawat nimo makahatag nimo kalipay. Kay gani itong akong nadawatan pag Domingo atong yagi nga kuan, haw nadawatan puro pang babayi. Ako naghatag ni Chacha. Mo nang ayaw jud pag-expect no nga kanang regalo nga madawat nimo kay maka-excite ba yun sa kay soda dito. Ano kanya nimo kay plato ra day og kutsara. Malipay ng mga mama tino. Pero kanang mga batan-on makadawat og ingan na maguol. Saon man kuning plato ko Sara oy. Sagdi lang kay basta kay magamit. Amen. Muna nga igsuon usahay murag kita na ang focus sa mao nga event. Pero ang punto di ay kung ang birthday ni Jesus muhatag tag panahon sa pagpasalamat diha sa Ginoo. Ingon gani si Pablo sa 2 Corinthians 9:15 na thanks be to God for this indescribable gift or salamat sa Ginoo sa bililhon kayong gasa. Unsa man ning gasa nga gihatag sa Ginoo kining kaluwasan ngadto sa langit. Kay kaning tanan natong madawat sa kalibutan atong sigig painumduman nga temporary ra gid ni. Kanang cellphone nga madawat nimo, kanang imo ang motor nga ihatag sa imo temporary ra na. Pero ang langit igsuon gitagaan ta o giandaman ta sa Ginoo puro gold. Ang imong agianan gold, ang imong balay gold. Tanawan ng Revelation, puro gold dito. Dito kay igsoon makatagamtang gid kag tinuod nga kalipay. Amen. Muna nga kining Pasko, it reminds us, nagpahinumdum sa ato nga dapat ay tagaan natong panahon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mabitan nang naay ubang mga simbahan nga naa sila'y simbang gabi, pero kadlawon sila manimba. No, kay nga naman kanang pagpahinumdum unta manggod ni nagani usa ka pare ingon nga ang simbang gabi wa siya gihimo nato para ang atong mga wish matupad. Di ba kamantay kana ingon sila nga kumpletuhan ning simbang gabi kay ang imong pangandoy matinuod dili jud na siya tinuod igsuon. Musimba ka sa Ginoo dili tungod sa panalangin kundi dili musimba ka sa Ginoo kay lagi pasalamat kas tanang panalangin imong nadawat. Mao kita nang diri sa simbahan pa-reminder po nako bahalag na ipanghatag sa mga Korean diri or wala simba gid sa Ginoo. Kay basin ang inyo ang basin lang pud ang uban nga wala ko gapudungog basin lang pud ba. Nagpa-remind lang ko nga ayaw jud pag-apas nga mosimba lang ta kay na ipanghatag pero ayaw gyud simba ka naman gihatagan ka sa Ginoo gininhawa palangdaan kusog og pagkaon sa matag adlaw. Manang si Lord ang sentro dapat sa mao nga Pasko. Amen. So sa akong pag-study pa gani ang meaning sa Christmas imo nang tungaon manggod Christ Mass. Unsa man ning Mass sa Bisaya misa. Unsa man ning misa sa Bible gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi ngadto sa cross. Mo ni meaning sa Christmas nga ang Pasko lagi wala lang nataw si Kristo igsuon para lang maparimindan ta nga nataw na siya kundi nataw siya para
sa purpose nga ihatag niya ang iyang kinabuhi ngadto sa cross. Nganuman si Kristo ang ultimate gift nga gihatag sa Ginoo sa atong mga kinabuhi igsuon. Amen. Muna daghang tawo ang walay mo nang masubo ang Ginoo kay nganuman wala sila kasabot unsa gid ning meaning sa Pasko. Kaya ang meaning sa Pasko igsuon ang Dios maayo sa atong kinabuhi. Kay bawo gyud ko nga daghang mga panahon magsigi tag bagutbot sa atong panahon karon. Daghang king corrupt sa ato ang gobyerno, daghang corrupt sa naas posisyon, unya nagkalisod-lisod ta kay mahal king pamaltonon sa buhol. Daghan patang gastuon sa pagka-ospital pero pangkuhaon pagid ang atong mga tinigom. Naganay mga scam nga ang PhilHealth siruhog balance na, nakulbaan tanan, magwilga na. Daghan kang gitigom adto nga kumpanya pero pangkuhaon ra igsoon naganay gibalita nga milyon kuno ang ilang anniversary sa kuan nang atong mga kwarta dayto. Pero ang punto mga igsoon mga bisan sa pangitabo sa kinabuhi atong pasalamatan ang Ginoo sa gihapon. Natay kasing-kasing nga magpasalamat. Kaya ang pagpasalamat manggo dili lang kay nakasimbahan, dili lang kay nagtindog si Kenneth dire o naggitar mi dito nakapasalamat na mi. Apan ang pagpasalamat igsuon nga kinasing sa kasing-kasing nimo nga bisag namatyan ka kana bitawng Lord salamat kay bisan ang anak nawala kauban na sa nimo ngatos langit. Amen. Kita nga mga Kristohano mo nang ingon tang murag tag mga naatay nalisuan kuno ta. Kay bisag namatyan na ta nawad-ag kinabuhi nagpasalamat gyapon ta. Yo atong wali pag naging Domingo si Job, hurot ang iyang upat ka anak tulo. Unya ang iyang asawa minbiya pa jud niya giaway pagid siya unya ang tanang kabtangan niya na hurot. Hurot tanan unya BIBI pagid siya sa iyang mga amigo nga nakasala ka Job. Nag-uol kay si Job, wala siya tingog-tingog nila, nagsulti ra siya sa Ginoo. Pero ingon siya nga, nataw akong hubo. Mamatay kong hubo, dalaygon gyapon ang Ginoo. Siya ang naghatag, siya ang magbawi, siya ang magbuot igsuon. Amen. Mana unsay may tabo sa kinabuhi, pasalamati gid gyapon ang Ginoo. Makasab-an maka ni pastor, usahay murag ka gi-personal, or usahay murag gikondenar ka sa mga tao, giaway ka sa mga tao, gigugma ka sa Ginoo igsuon. Amen. Nga man ang simbaha ug pasalamati ang Ginoo. Nga naman tanang butang nahitabo sa kinabuhi naay katuyuan ni Ginoo. Ako bitaw nakasabot ko karon Lord, ganong gialaw man nimo karon. Hapit na mong Thanksgiving pero ingani nahitabo. Pero na-realize na ko ba nga unsaon ako pag-grow, di ba? Ang wali pag niagi unsaon nimo pag-mature sa kinabuhi kung dili tugutan sa Ginoo ang mga panghitabo. Kay usahay igsuon pag wa tay problema di kita kibang muduol sa Ginoo. Amen. Muna nga igsuon tudluan ta sa Ginoo karon og pagpaubos. Karong mga panahon na hila ko sa Ginoo sige ko pangitag mensahe Lord. Kana magwali ko didto galibog akong gibati. Basta kay nagwali ko didto, nag-encourage ko nga bisan ako sa akong kagalingon, dagan ko gibati nga dili ako kasabot. Nga mura kog babayi nga naay bisita. Ana bitaw. Ang mga bahay makadayot ng gidani. Murag ingana kong gibati. Murang karong mga panahon na tudluan ka sa Ginoo mga pagpaubos. Kay basig natay mga binuhatan, natay mga kapakyasan nga nahimo, mura ba gituyo sa Ginoo ni mga pangitabo para ma-realize nato nga grasya ra gid tanan sa Ginoo. Amen. Munang sa verse 1 ug 4, verse 1 hangtod sa 4, mo ni pagpaubos nga gusto sa Ginoo nga atong mabatonan. Unsa man ni siya? Ingon ang verse dito ta sa verse 2 na lang. Kay murag nag-encourage naman ni si Pablo aning verse 1. Verse 2, awhagon o gi-encourage mo nako ingon siya sa pagbaton sa managsamang katuyuan o gunahuna o sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ang gusto ni Pablo aning simbahana nga ang una-una o kasing-kasing sa mga tao magiusa. Amen. Dili magkatibulaag ba, dili maglain-lain, dili magidja-idja aho-aho. Mananginin siya ayaw kamo pagbuhat bisag unsay gikan sa hinakog. Nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo o isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong at imanon ang tagsa-tagsa ninyo ayuhan. So ang punto ni Pablo mga igsuon nga nay mga tao aning simbahan na gusto silang muangat. Gusto nila nga sila'y mailado, sila'y nay posisyon sa kinabuhi. Gusto nila nga ma-appreciate sila sa pastor or mahimo silang mailado sa katilingban. Buhaton nila ang tanan para lang makita og maayo sila sa tanan nilang gibuhat mga igsuon.
Mo na nga tambag bitaw nato no. Kay sa ubang simbahan man god na jud mga tao nga gusto yung kana ipakita nila ang ilang talent. O art sa music, kana man sila nga pastor. Pwedeng musuway ko gitar. Kana niya. Ayaw man ka mo gitar. Ikaw na gitar on Sunday. Okay na lagi ni mo pastor. Yan na ba? Kana uno ba man god nga ilang ipakita ang ilang pagkamaayo para makitaan sa mga tao nga kahibalo sila aning mga butanga. Na yung mga tao nga na igsoon nga kay depende mo kung nas motibo god. Na di mga dasa ang tanang tao na to. Pero ang problema magud sa Ginoo kay kana bitaw ipakita gid nimo ang the best para lang i-appreciate kas mga tao. Kanang buhaton nimo ang tanan para mailado ka, para kanang mailhan ka nga kung wala ko ning simbahan wa og gini mahimo. No, ako'y nagdagan kung natampo ng simbahan na, pwedeng ingana ang atong masulti. Ako'y naghatag aning tanan ani dapat gyud nga ibutang ang kungalan diha aning kuan. No, di ba ingana? Pwede man na kay prana nagpasalamat tas mga ngan diha nga may sponsor. Pero ang problema mo gud nato sama sa gingon diri nga basit ug niya gibuhat mo na para lang masikap ka. No, i-check nato atong kaugalingon. Kay dagan yung mga natabo aning simbahan na karon mga panahon nga mura ba og nagkwintahanay na sa mga nabuhat sa kinabuhi. Bisan ako gud makaingon gid ko nga kung wala pa ko nagpastor direct, mana ito kung pwede pala maingon ko ba? Wa adyo may pasalamat ha. Di mo kakita sa gibuhan sa inyong pastor ingana bitaw pwede kung moingana. Pero grasya ra man tanan sa Ginoo, mo nang pagpaubos sama ni Kristo. Amen. Dili ko pwedeng muduot kay Dorina, di ka ra ba makitaan sige dire? Ate, nya imo kung ingana o ingana bate. Pwedeng ingana tino. Pwede kong mamuyboy ninyong tanan. Si Mark J, undangin ang imong aro. Simba rin kanunay. Pwede may ingana ko ba? Wa mo'y katungod niya man yan. Simba dyan ang Ginoo. Wa biya ko gingana. Wa biya ko namugos ninyo nga simba dyan mo kadmininggo kay may impierno mo mas hindi mo simba. Nakaduog ba muna ko ana wala. Gani ako pag ganing i-adjust bahala og di mo kasimba. Basta kay og unsa yang gibot importante buhatan na pero ayo jud kalimti ang Ginoo. Mo jud sige encourage nako ngano man dili ko pwedeng muduot ninyo kay ako po sa kagalingon na ako kakulangon atubangan sa Ginoo. Ayaw jud mo og kariak dayon kung naay masulti gani nako para ninyo dili man kamo lang ang giwalihan ako mampud. Amen. Bisan ako kasab-anan pug ko, walihanan pug ko. Gani sa akong asawa sige jud ko kasab-anan Bisag pastor ko sige ko kasab-an. Maminaw pug niya kay dili man kita makita sa tong sayop. Kanay mga tao man nga makita sa tong sayop mo og sultian ta, mas maayo gani og maminaw sa kauna. Basig na po siya punto ba? Ito, sa baha, basig na. Ana, niya og musulti, manggalika, pwedeng imong isulti nga, salamat kaayo. Nga, naklaruha na ita. Kadi man, pwedeng maagi ni mo sa tanan sa kaisog or kalagot. Ang tanan gyud na agoy saktong pagsinabtanay. Amen? Dili pwede igsuon nga manuot ko ninyo, dili pwede nga paminawa ko kay maguwang ko nimo, paminawa ko kay pastor ko ninyo, wa bayad jud ko na mugos ninyo. Amen? Gani mo encourage ko ninyo usahay gani murag mainsulto siguro mo pero nga ako lang gid kaayuhan gid sa kada usa. Kaya ang kasing-kasing sa pastor ba igsuon kani pastor manggod sa Bible magbalantay ni siya. Ang trabaho sa magbalantay pag ang yang karnero mudong atong mga peligro nga mga lugar iyang tukon atong yang sungkod. Kay madong naman atong pangpang mo nang usahay ang karnero agay mana siguro kay matuok siya gani pagbadlungon og gayo ang karnero bunalan adtong iyang nay bunal duha man na sungkod kag katong gabaw ug katong bunal ikanang bunal paggahig ka na kay kuning karnero ha bunalan niyang tuilo ang sahon sa magbalantay sakit dili sakit pero kaayuhan sa karnero ingana ang pastor di ba mga ate kasabot ko sa mga ginikanan di ba ate magsige jud kag yayo si mga anak no na murag ang anak mo ba si mama kasi balik-balik sige yaw-yaw sakit sa dunggan mulakaw ko ni kay sabaan kaning balaya tanawa og mama ni mama mingawon jud kas kasaba uli mga saba nako ni mama anong ingon da mga mama nakasabot ang tanan man nga igsuon kung naman og galing tay mga masakpan sa uban makitaan sa uban nga kining dili maayo ato silang tabangan tungod kay concern og nahigugma ta nila.
Dili na to sila sultian, badlungon kay sayop sila, kundi ato silang sultian painumduman kay nahigugma ta nila. Amen. Aliw kasabi sig Mark Jake, tungod kay nahigugma ka. Kasabi kay nahigugma ka, bahalag masuko. Basta kay nahigugma ko nimo ako kang sultian ayaw dong ani kay madaot nimo ni. Na kanigud silang diyo bago mamiani ako ni silang sultian sige, panimaindan kay nahigugma man. Mao ta nakaingon ko, bahala na mo di na ko mo chat ninyo, di na ko mo kuan ninyo, kamo ni balas yung kaugalingon, musugot mo ana. Maingon siguro mo, wala ko nigipangga si pastor na mo, kadi na tigdong tungoy. Mahana siguro mo ingana mo ba? Bawat FB, di na ko mo bisita ninyo, di na ko mo kumusta ninyo, di wala tayo pasagdaanay na ta. Kay, usay manggod, may masayop ba ang pagsabot? Nga instead of nahigugma unta, pero maaway na nun si pastor. Ha, bitaw? Pero wala ko siya, wala na muna ako gikuha nagsunog. Namoy mga di kapag kasinabot sa ako, malibak mong kunya usahay. Nakampo or ko sa Ginoo kanunay nga tagaan ko kog taas kay gugma sa Ginoo. Okay, kaning pagka-pastor og mahimo kang ginikanan, taas kayo nga pailob. Di ba tino? Kay kini to mga anak usahay di jud ka kabot sila mga desisyon. Manang dapat taas kag pailob. Kung naa kay maminyo ka, ako bitaw encourage tong usa. Dapat taas so kay kag pailob ni. Kinataasan gyud dapat di mahurot. Kana pagpasaylo nimo dapat dili gyud mahurot. Ngano man naa di panahon nga dili jud mo magkasinabot. Bisan pa og pastor mong duha, Christian mo, nangalagad mo sa Ginoo or wala, naa di panahon nga di jud mo magkasinabot. Kay laki og bahiman mo. Mao pa tanang uban nga laki-laki na lang. Or bay-bay na lang kay magkasinabot man ang ilang mga batasan. Kung mangload ang usa, mangload po sa equal. Kung ang laki maglinaw-linaw, makasabot po itong usa ka laki, ay sige, suportahan ka na po. Go, Roger, go! Di mangload. Pero ang bayad laki, di mo doon, basketball. Sige, duwa. O dugi, panahon na ko. So, salamat sa Ginoo kay ang meaning manggudaan ng lalag bayi, parehas dun mong duha. Tanay si Pastor Router, kamo mga lalaki, pag di mo kasabot sa inyong asawa, kanang batasan niya kung wala pa nakuha sa Ginoo imo ng batasan. Ingon mo ng Bible, ang lalaki gikuha gusok sa Ginoo, gihimo niyang babae. So kung pa kuha gusok sa kuwan, ang batasan sa babae parehas batasan niya nimo. What if Mark J kung ang batasan nimo parehas ni kuwan? Nga mo kay tragkag pangluod, saglipay ka mo kay tragkag wala ra trip ra. Ingana jud na sila igsuon, ingana jud mo. Manang ako bitaw sigaw pa si Ginoo nga Lord, dagay ko pasabot. Kami pod sabti pod kinapod may mga murag weird pod may mga lalaki. Basta kung say lingaw na mo, amo din ang gusto, buhaton ginanamo. Pero importante mga igsuon na kitang tanan magsinabtanay og maghigugmaanay. Magpinasayloay gitang tanan. Mga sayop gid ta. Manang gawali ko sa una tong ubos nga moabot gyud ang panahon nga di gid ta magkasinabot. Kay puro tang naay problema, puro tang naay balayronon, puro tang naay giuna-huna mo nang nay panahon magkabikil gid ta. Pero ako yung gidasig ang matag-usa nga pagpasaylo gyud sa kanunay. Pagpasaylo kay kung may pagpasaylo ang mga managtiayon magkabuwag gyud ayon. Ang mga kuan, di ba tino? Dati mga ingana nga panghitabo te, nga di ka kasabot sa kinabuhi nganong nahitabo to nganong ingani ang kuan. Pero ang gisugo sa Ginoo gyud pagpasaylo. Kay ingon ang Bible ra ba dili ka pasayloon sa Ginoo kung di ka kay ba magpasaylo sa imong sikataw. Balag unsa pa na yang gibuhat. Ako kay ingon nga magbalik mo siguro mo basta kay magpasaylo ta sa usag-usa. Nganuman kitang tanan gikaluy-an ra pud sa Ginoo. What if o wata pa pasayloa sa Ginoo kitang tanan maimpierno man. Mo nagitagaan ta kusog sa Ginoo nga kita pod magpasaylo sa uban nganuman kitang tanan gipasaylo ra pud sa Ginoo. So karon unsa-unsang pamaagi man nga nahimong mapaubsanon si Kristo. Kay kaning ubos ani sa 5 hangtod sa 11 gi-describe ni Pablo unsa man ka klase nga pagpaubos ni si Kristo igsoon. But before ana na ako ihatag sa inyo ang mga murag biodata or unsa tawag ng mga play ka? Resume ni Jesus. Asa man ni natawo si Jesus? Natawo ni siya sa pasungan. Tanang ingon pasungan. Kini pasungan puy ana ni og kan-anan sa mga karnero og kanding og mga kabaw or baka. Natawo ni siya sa Bethlehem igsoon.
Kay atong panahon na sa papanganak ni Mary, walay mga hotel, mga inn nga mudawat nila nga naman puno putanan. Unang naka-decide sila nga adto sila mataw sa pasungan kay di na di maantos mo gawas ta jud soy mana. Nagdadalang kuan mo. Nagdadalang hugaw ba? Bisag bahalag kisa pa ng balay adto pang sa kasupanan imo ni pagawas ingani ni tabo tungod kay di na gid maantos adto sila sa pasungan pero gituyo ni si Ginoo igsuon nga naman magpa-remindan ta nga si Jesus bisag Ginoo siya nagpakatawo siya igsuon og natawo siya sa pinakaubos nga kahimtang ug adto siya natawo sa pasungan mga igsuon. Amen. Manang sa atong kinabuhi ganahan si Lord nga mostay tang humble og ang atong kasing-kasing madinawaton kanunay nga bahalag hugaw usahay na itong una-una o kasing-kasing basta kay natin kasing-kasing nga mapatudlo o maminaw sa Ginoo. Ako nga pastor, ako'y katungod nga mabadlong ninyo kaayo nga naman. Ako pod badlungon. Na panahon nga masipyat. Pero ang gusto mo gud si Ginoo kaning kasing-kasing bisag nahugaw kasala, nahugawan kas imong mga kuan pagkadaotan pero ang gusto si Ginoo na kay willing nga kasing-kasing. Amen. Sama sa pasungan, hugaw siya pero mingdawat ni Kristo. Nga bisan pag natawo si Kristo igsoon sa dili maayong kahimtang, pero hinumdumi igsoon nga sama nato na ay plano ang Dios sa matag usa nga kinabuhi. Natawo man ta sa daotan nga pamilya, natawo man ta sa pobre kaayo nga pamilya, natawo man ta sa dili ilado nga pamilya igsoon, pero kung naay plano ang Dios nimo, di gid nato napapugnan. Iangat gid kas Ginoo basta lang kay bawo ka magpaubos. Kung janitor ka karon, paubos lang kay wata kay bawo daran bang janitor nahimo ng manager sa kumpanya. Daghan kay karon nga naningkamot og ayo, mamaligya sila budbod, suman, balanghoy pero nanay kumpanya wata kay bawo sa buhaton sa Ginoo mga igsoon man nang kung naa kas kahimtang karon nga lisod bang ka. You know, mayon nga nahurot ng imong clearance pero ang imong kwarta nahurot na pod. Bahalag nagkalisod-lisod ang kinabuhi naning kamot ate basta lang kay atong gibuhat ang kalipay sa Ginoo ipaangat ra kita sa Ginoo igsoon. Ingana siya nagpaubos natawo siyang nga dili sa ospital, dili sa nindot nga katre, but natawo siya sa pinakaubos nga pagkatao igsoon. Unya si Jesus sa nahindako na siya, ang iyang hometown niya is Nazareth. Tanang ingon Nazareth. Nya kaning Nazareth igsoon nagpuyo ni siya sa kaning Nazareth makasasala nga lugar, daghang badlungon, mga pobre nga mga tao, sinalikway sa ilang dapit, unya dili ilado nga lugar. Grabe na natawo siya sa pasungan, ikaduha ang iyang gidak-an uyamot di gid ilado. Kinsa po ng mga sulpot nga na kitahay ba? Umi kailana pero kanang mga sarabya. Bakit ni mga sarabya mga dato man na kitahay ra god. Sarabya man ko. Kini mga barete, mga ilado na silang mga nas posisyon na. Ayan na bitaw. Pero si Jesus katong di gud mga ilado. Kanang mga sarabya, mga kuan man na sa amo, mga tanod naman na. Mga tigsilhig man na adong kilid-kilid. So ingana ang gikatawhan ni Jesus. Pero nagpaubos siya. Usas timaan nga nagpaubos sa igsoon, wala siya natawo sa pinakadato nga lugar. So ang punto dili need nga nagikan kas dato o sikat nga pamilya. Malagi to si Lord ang mupaangat nimo. Amen. Bisan pag ilado ang lugar nato igsoon nga dili maayo pero ibutang ta sa Ginoo diha para nganuman magsugod ang blessing ug kahayag anang lugara. Manang I believe gyud na Christian ka kay naay plano si Lord nimo. Kung ang inyong dapat ito ilado dito nga grabe ditong mga sugal, daghang badlungon adto, daghan kay mga makasasala adto gibutang kas Ginoo na para mahimo kang kahayag nga mabag-o sila pinaagi sa imong kinabuhi. Amen. Nga bisag anang lugar dili ilado pero tungod nimo may lana tungod kay naa kay Kristos kinabuhi. Si Joseph gilabay siya sa tabay nga walay tubig. Kita na niya gibaligya pagid sa atong mga Egyptian. Nahimo siyang leader o pangulo ato nga dapit nga naman gibless sa Ginoo ang ilang dapit igsuon tungod niya. Munang nagtuo ko igsoon kung Christian ka, kanang pamilya, kanang eskwelahan o kana nga lugar nga imong gibarugan karon o imong gilingkuran diha na ay buhaton ang Ginoo nga mahimong blessing na tungod nimo. Pastor kinsa man ko pastor. Ay ana magita nga di man ko gwapo. Buhok pa jud akong naw. Nga
kinsa man ko pastor nga akong talent, maora man ni kibaw ko musayaw, singir ko, mura to. Tanawa si Kulit. Kaya mong Kulit, nasa bini. Taga-bulhay na, gaskwela sa una. Kinsa may gadahom nga taga dito ra na magsuro-suro na dito, talent ra niya, kanta, sayaw niya karon. Naa sa mga ICM, di pang post na dito ang ngalan. Ingon ako asawa, grabe no. Kaning may hana, sige rin nagsurusoy sa ICM sa una. Karon mo na yung suruyan, mo na yung tantanawon. Inga na, igsoon kung i-bless juga sa Ginoo, di so kakapugong. Pero ang punto nako pag i-bless ka sa Ginoo, ayaw gid kalimti ang Ginoo. Mag-eskwela man ka, naamang ka sa layo nga dapit, pangita gid pamaging nga makapadayon kang mapangalagad ug magsimba sa Ginoo. Amen. Moti kaduha, una unsa ganito natawo sa pasungan, ubos kaayo kahintang. Musugot ka Mark J, mataw ka adtong bahong hugaw sa kabaw sa kanding. Kakatog jud mo na kay nagoy mga dagami adto daghan. Unya natawo siya sa pinakapobre nga dapit, dili ilado, ikatulo igsuon nahimo siyang servant. Tanang maingon servant. Kining servant sa ilang panahon dili ni siya ulipon nga sugo-sugoon. Pero ang servant nila sa una magud igsuon, sila ni mga tao nga tigtrapos tiil kay silang panahon desierto man ang ilang dapit. So magbiyahe kag layo damo, inagabot sa usa ka panimalay, naay tao diha nga servant tighugas sa imong tiil. Oy, sir, ang hugasan imong tiil kay para nagsuso sa balay limpyo ang imong tiil. Unya sige ni sila observe tanan nilang gihimo ang pagkaon sa ilang nga master, ilang ibutang sa lamisa tanan sila tighugas tanan, sila tiglabas sa ilang mga master tungod kay ingani ang trabaho sa servant. Si Jesus hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Mingnaog sa kalibutan, nataw sa pasungan, nagpuyo sa dili ilado nga dapit, ikatulo nahimo siyang servant. Bisag siya untay hari, manugo unta siya. Oy Pedro, hugas siya kung tel. Oy Mire, pag manicure akong tel, puti cutics ni gamay. Tanang colorless, para di kayo bayot. Kung kita ibasin ba nga na, oy Pedro, labit akong sinina, oy Tomas, kuya kung pagkaon ni kay gutom na ko. Dili diha, paypay ko. Santiago, sida diha ka na. Hiluta ko diri. Judas, mura na kagnaw kwarta. Hiluta ko di. Pwede nga na ang buhaton. Pero ang Bible nagsulti kada adlaw sa mag-ampo, inaguman ana iyang adtuon ang mga pobre, mga sinalikway, iyang ayuhon ang mga naisakit, ang mga sinalikway, iyang panggaon, ang mga kasasala, iyang tagdon. Unya, iya pa yung iserve ang mga ubos kaayo niya o kahintang mga disipulo ba niya kay mga mananagat, tax collector, ang uban na dato budyo pero siya ang tigpahid sa ilang tiil. Ingon si Pedro nga, Lord, ayaw ko hugasi kay di ko ang ngayon kay Ginoo ba ka nang hugasan ni makontel. Ingon si Jesus nga, kung di ka magpahugas nako, di ka mudong sa langit. Ay, bubuhay na tanan ko. Hugasin na tanan ko lawas, Lord. Kay para sure ko malangit. Si Pedro. Sa kagawa naman, grabe pagtahod niya ni Jesus, pero si Jesus iyang gipakaubos iyang kaugalingon gani namatay siya sa cross nga naman tungod sa gugma niya nato mga igsuon. Amen. Mo nang ang tinuod nga leader naa joy kasing-kasing sa tao. Ako pakiyo kung say panaan niya nako basta kay akong gibuhat ang akong kayang mabuhat ingon nga pastor. Bahalag mo labang sa basak. Balag masyat dito, bahalag gauwan ingana. Nga naman, mao may kasing-kasing. Man ang dapat bitaw sa leader na to, nasa taas, dapat may kasing-kasing dito sa mga tao. Dili ning, kana bitaw, mulingkod lang kay, ako nanawa niya, isig ay nga naman doon ang kinabuhi. Pero ang gusto mo, ginato, dapat unta ang atong iibot, kanang naajoy, dili ning kasing-kasing sa tao na niya. Kana ba? Nay, kaluoy sa ubang tao, ba nga, kung say kahintang nila, muhatag yun. Di ko mo promote kinsa akong ganahan basta kay nakibaw gid mo kinsa na mga tao nga sa Facebook sa kuha na adyoy kasing-kasing ug na adyoy nakaagian nga kahimtang. No? Kay pag ang tao nakaagian ang kahimtang kay baw sa kun sa kalisod ug na siya kasing-kasing nga mutabang igsuon. Mo na mga ginikanan bitaw nahimo na silang servant gyud. Kay tino kung dili pa mo servant, sige na magpanugo. Giliman kag gikan sa pagkabata nahimo mong servant ko sa mga anak niya ato pagadako. Daning kamot ug ayo. Nya ingon na bata nga ingon ra ang ginikanan may pagdi ka akong mama guwapa ka no ang pingis pagkabata nimo
giampingan kanako, ginjeksyonan kanako anti-rabies. Nang unsay tawag na, bakunahan kanako, ako kang gidinduyan pag buhila ka, tanan imong gusto, akong gihatag nimo, nya nakadako magsukol-sukol ra bitaw. Pero inoon nga na mo dyan ang kinabuhi. Manang mga Kristohanon nga nagsimba direct, ayaw gid ninyo pakyasa ang inyong ginikanan. No? Kay ngano man, muna taw nila unya ato lang inagdong na sa eskwelahan magdinuang na tayo gyud. Muna gidasig mo nako nga tarunga din yung pag-eskwela paningkamot gyud mo. Paningtiil tanan na, panang tuhod, panang siko. Ngano man, utang kabubuto nato nga atong ilagaran ang ato nga mga ginikanan. Amen. Na bahala og ipakamaot sa uban ang ato ang nabuhat basta kay natay gibuhat. Munang diri sa simbahan di ta magkwentahanay unsa tong nahimo. Kung natay nabuhat ang simbahan na salamat sa Ginoo. Di kay mudong ka ring simbahan na salamat ako joy tanan diri. Pastor ako kanan di pastor. Kuning yuta pastor ako ning kani silingpan ako ning kasi maganda na ka ba? Tarong pastor ayaw kong ig-adjod. Ayaw kong ika. Hawa dire ka din imong lugar. Kasi magwilga na muna ako ba? Bagsak. Mabot mi dire bitaw dire sa Sabado. Hala mo ni placards. Bagsak ni pastor. Pawaw na ka rin si Bilya. Kay sige ra kag pintaon. Sinabon ko naman ayaw kuminis. Gibuot na nato ang tanan. Mo lang diri nga simbahan. Wa gid kay kasing-kasing nga magdutanay gid ta. Una kay gihimo para sa Ginoo, bahala na ka, basta kay para sa Ginoo, makapalipay sa ubang tao, buhatan na. Kay ako pod kami nagbuhat pod may para sa Ginoo gyud, para makaayo ninyong tanan. Amen. Na wa palagi kasing-kasing sa Ginoo gyud. Nagita dire. Manguli kang tanan, magbuhat ka sa unsa tong gusto. Pero kay igsoon pag unsay nabuhat nimo para sa Ginoo, ikalipay na. Ingon ang Galasya nga kun na kay nabuhat ayaw ikumpara sa uban. Hoy, unsa pud daw ka mo simba, oy? Tanaw, bugod dress kay kuon ikaw unsa man ka? Purya gaba po nang imo ay pud nga na pagkuan. Namo kay ngana nga mga kuan no? Grabe pud mo di mo maghakog kay mo. Tanaw, dusbil akong gihatag na. Pastor na pastor. Nga kay 20 ra gihatag. Di ka malangit na. Ayaw nga na. Unang ayaw din batasana kung unsay magita nimo sa uban, dasiga sila. Ayaw ninyo ipakaubos bitaw nga naplat na ni motor na kumaha kamo di mo bagtas ring babaw. Oy anas kumaya pas pastor be. Awayon. Yan ang Bible dapat dita mabatasag awayon yang kasing-kasing. O kung sa atong nahimo, salamat sa Ginoo. Pag natay katsulti sa uban, sulti sila nga kanang uban sa gugma. Oy sister, lahi man jud nimo kuan. Unsay mong roll on kalamansi. Napay kuan nimo. Kanang Rexona, Rexona 24 hours ni. Bisag maligo ka, di ka baho. Lagi promise, bisag imo ning sabunan, bisag mo ning baho. Mutigong lang ka, di jud mo ang baho. Tingnan na ni mangita ka pamaagi mga din siya ma-open nga makatabang kaniya. No? Brother. Murag na koy hatag nimo nga pampakuan sa tiil wa kanang kana good yun ibaw ka gay po bahua po sa mo kag tiil ay nagsimba dito nga nagwaling pastor giyan agus pastor ket bahaw kayo. Pero og na si mga tawo nga close mo kayo sultis prangka pero og di kayo mo suod. Ay nga na man dun na, natin panahon niya mangluod. Pero ang mangluod, sorry na good. Merry Christmas. Sorry na good. Di ko. Huwag na ihatag. Kung sa mana. Mga tao ngayon, no? Pagpulong sa Ginoo, okay. Di ko ng Bible, pero naroon tayo may ihatag ate. Kung sa mana. Anong dawatan ako na? Bahay ka sa punto. Nataw siya sa pasungan. Natawo siya dili ilado nga lugar unya himo siyang servant unya namatay siya sa cross. Kay ba mo igsoon sa ilang kultura ang ilang sang sa cross mga kriminal na mga makasasala mga tanan imong ipahingan. Pero anong gilanson man siya nga dili man siya ngayon. Amen. Ngano man tungod kay sa dakong katuyon igsoon nagpakahilom si Jesus tungod sa dakong plano niya nga lawason niya. What if og may reklamo pa siya? Kamuha tungod pa niya nagpakalansang ko pa impierno na mo dayon.
Pwede man siya may ngana, mga anghel, pamatyan ni mga sundalo kani taga Roma, di na ko mapalansang kay kapoy nako. Ingon gani si Jesus nga, Lord, kuhaan ning kasakit nako kung mahimo pa. Pero ang imong pagbuot ni matuman kay kung wala pa siya nagpalansang maimpirno gitang tanan lakot pagkasulti. Muna nga igsuon sa atong kinabuhi na mga paglutos ni mga pagbiay-biay, mas maayo kung magpakahilom na lang ta. Kaya kanira bang sige tagsultit, tagkan gatang masulti nga di maayo, hangtod nga makasala na ta. Maabot na karon ako din nakatunan, pag na mga sulti-sulti, muhilom na lang dun ko. Mao ba? Kaya og musumpay magugga, mao ba? Nga ka dito. Matinga na lang ka kay ingon na basikuan, pastor nga, may abot pa sa ginupan akong gisulti. Nga naman, apil man ka sa sulti. Manawag na yung sulti ni mo, minaw na lang ka. O ba? Adi sila na ko isulti. Pag naisulti ni mo, kabahin ni Kuan, na example, si Gio, musulti na ko, kabahin ni Mark G. Naka ako kay musulti mong Mark G. Hoy, Mark G, kibaw ka. Ingon na ba si Gio ngayon eh? Kung sayang gingon, tangtang niya tanang kintahay na ba? Kuha siya butas niya, kuha siya sundang, ba? Iyon ako lang, si Gio, diba? Gadungo tuloy na ako. Nabi ito, Gio! Sige nga ni pastor nga na. Siya nakasa, si pastor. Munang na yung mga sulti, much better, dili sila pero nakasabot ng kote. Kay concern naman gud tani og nay mga ingana bitaw kay sige puy mahag. Tingana lang kay gibangagan sa pastor. Agay! Usan to? Kay ngano man ay di may ingana nga sulti pero di man ta ka judge lagi kay ang tao. Normal din na pag naay masulti nga di maayo nga naman wala pa man sila Kristo sa kinabuhi. Batang punto igsuon nga padayon tang magpaubos, muampo sa Ginoo, mangayog pangalipod ug grasya sa Ginoo nga makapadayon to sa atong kinabuhi. Amen. Kay bisan pag unsa imong gibuhat nga maayo naa di mga tawo nga dili kakita sa imong gibuhat nga maayo. Manakita nga mga Christian ha, ako dumong gitabagan pag di maayong mabuhat ang tao, ayo sige tanaw sa di maayon niyang nabuhat. Kay naag siya na maayong nabuhatan, awa kanunay ang maayon niyang nabuhat. Mabito nang diri sa simbahan, magsigid jud kog pasalamat nga manimbagid mo. Mark J, pasalamat jud kog mamukuha mo, Gigio. Sige jud kog pasalamat. Kay what if kung sige kog walig sala ninyo be, ganahan kay mo musimba, di na ko mubagid to si pastor sige rin pangasaba. Mabito na ang wali balance. Kasabaan mo nako, tudluan mo nako, human ako mong pasalamatan, himahimayon mo nako, nga naman ingana man ang kinabuhi, ana man na. Oto be, sige pangasaba, usa ka tuig kung mangasaba te. Mangal ka mo simba no? Bila kalingi hingi kasapan. Amen Gio. Naguli nimo, mura ka makasasala kay inyo ka. Gio, pastor lagi. Ano naman, sige kay kasapan. Inagkuli sa inyo, asa may nakatunan, di kasaban ko ni pastor. Luya kayo. Happy Lord's Day, so ni nagbalik hot kasaba tanan. Happy lagi ni pastor, sa gigian pastor ba? Daghan may problema. Muna ako bisag daghan dugog dapat ikasulti, ikasaway, pero ako igsonapog ko ikasaway sa kong kagalingon mo nang ako yung ibalansi ang tanan. Amen. Di gud pwede sikog pangasaba. Di pwede sira kog dasig ninyo kay sikog dasig ninyo ng mga impierno tang tanan kasira kog dasig uro mo no badlungas yung sala. Ano ni gidangat matod panilat. So napat ang tanan. Mapadayon sa ta kay alas 12 hapit. Alas 12 na di ay. Ito as 10 pa. Mana nga igsuon sa sama ni Kristo, sakripisyo ang gikinahanglan tungod kay nahigugma kas mga katawhan nimo. Amen. Kining pagkapastor, kining mga lagad sa Ginoo kanang nakay pamilya, sakripisyo jud dapat na animo. Mo nagmusulod mo kay minyoon, kanang nasa nanas mga hinigugma karon, musulod mo kay minyoon, andama gid yung kagulingon. Mo nang good luck, matud pa nila. Kining kay minyoon dili gyud lalim. Lami pag ginakayo kung bag-o pa, labi ay kilig. Kita ko nila lami kagayo pero nagminyo na tanawa. Gawas na ng sungay. Ingan nga, di na siya di ay. Gawas na tanang batasan. Iyon nabing ilikpan. Ang ganani mo tuyok-tuyok, iya kay pundura. Sa muka po na ay, mamalit na ilikpan. Lima kay tikpan. Daghanan po ni kayo, doon na yan, may tabo. Gamay na kayong bikil. Sa paning, bisit asar ay lagpot ning ihi ni mga lalaki.
Mo anak pa dito nagpo tanan niya kaning ana bitaw andama kay sa tanang aspeto emosyonal sa intellectual sa tanan gyud spiritual dapat andam gyud kang daan. Mo nang karon palang daan amo sa stage nga napa mo sa relasyon ampo gyud sa Ginoo nga Lord tagaay jud ko gugma nga kinadaghanan kinapunuan pasensya og sakripisyo Lord. Kasama ni Kristo gibuhat ni ang tanan para nato igsuon. Amen. Kikining kinabuhi, di gid ni sayon, di gid ni lalim igsuon ang punto sa Ginoo nga bisan si Kristo tanawa ha, mapabusanon siya tungod kay natawo siya sa pasungan, natawo siya sa dili maayong kahimtang igsuon, ikatulo, nahimo siyang alagad sa tanang tao unya namatay siya. Wala siya tiyog-tingog nganuman gigugma niya. Mo nang hinaot igsuon sa atong kinabuhi. Magbaton tag kasing-kasing sama ni Kristo. Amen. Nga bisag magkayunsa ang kinabuhi, makit-an ta sa Ginoo nga kini si Gio, grabe din ning tawhana. Bisag kapilan na ning giaway, kapilan na ning gikuan, utan jud jamo ning tawhana. Kini si kuan, tagsaon mo nako gamay rambutan no. Kini si Tidurin, dugay ta mahuman. Patang punto ba nga dita may ilan bitaw nga awayon ta kaning kusog ta mangita og bikil but mapilan bitaw ta nga bisan gingana siya grabe jud ning gugma ning tawhana ngano man naliwat mo ta sa Ginoo mga igsuon. Amen. So ang punto last ni mahuman ko na ako duha ka point mahuman ta nakadawat tas dakong gasa sa kaluwasan mo nang tagai pud og pagpasalamat ang Ginoo kay kitang tanan kun wala pa iyang grasya wala na ta karon. Amen. Mo nang pasalamat sa pulong pasalamat usab sa buhat mga igsuon. Kay ngon ang verse 10 hangtod sa 11. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta. Kisa mo tong nasa langit, mga angel. Kisa mo tong nasa ibabaw sa yuta, mga tao. O kisa mo tong nasa ilalom sa yuta, nasa impierno. Maningon siya sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Mao na nga igsuon kung musimba ta dire dapat naate kasing-kasing nga mapa-obsanon og mapasalamaton. Dili pareha atong parisiyo bitaw nga Lord, salamat kay Lord kay ako sige jud kog puasa, sige kog fasting kada semana ikaduha Lord. Dili pareha ni tawo sige kaon. Lord, salamat Lord nga sige jud kog hatag sa simbahan. Sa akong ikanapulo kay nahigugmad jud ko nimo di para ani nga way taghatag. Sige rag pangwarta di mo hatag-hatag Lord kaning tax collector. Lord sige jud kog simba nimo kada domingo kani tagsal jud makita na ko ni tawanan nawon ni oh. Sige dong ni buwangan, sige dong ni si pamayin kani no kwarta ni kay tax collector ni. Ingon ang Bible. Pringon si Jesus ang iyang gikahimutan katong tao nga nagpamukpok siyang kasing-kasing. Sige, sagduko, dagahilak sa Ginoo Lord, kaluy ko Lord, kay makasasala ko. Mga bitan ng musimba ta ako, mag-encourage musimba ta dire. Ako gaingon, maghilak mo si bugdok-dok ato. Ano man ka, G, makasasala ko, Pastor. Ay, pwede nga na po ko ingon nga imong iliteral. Pero na, kay kabugkat, pwedeng mo ingana ka, pero musod ka sa simbahan, pangayo una og pasaylo. Manang naman yung mga chika-chika na, ay, gusto na kasi. Ana, pero naso ni masimbahan gyud, ampog ikaw na. Sabi bitaw dire pag mo mutugtog bidirek, mo ampog una may sa Lord. Basig na ako na buhat nga di maayo kasing-kasing nako, di okay. Pasaylo ako Lord, mahimo kong maayong mutugtog sa imong tubangan. Kamo pod sa dang musod mo ani, lingkod mo una, ampo muna nga Lord. Salamat yung nakaabot di go simbahan. Sa daghan ko problema, gaaway mi sa umbana, bisag daghan problema sa pamilya ingana bisag nakasala ko Lord. Salamat na nakaabot ko. Kaysa una baya pag ang tao musimba sa Ginoo, pag nakasala patay dito. Sugot mo kay ngana karon. Di na ko simba kasi bisin nagsuro ko simba mamatay ko. Ngana din sa una. Maabot lang sa una ang pare ray musod sa pinakabalaan nga dapit. Ngano man siya ray gitagag katungod sa Ginoo. Pero kana nga pare kada adlaw siyang maghalad sa Ginoo kay siya pod nakasala kada adlaw. Unya siya ang gigamit sa Ginoo para ang ubang mga tao kapuya tong pari sa una oy. Ihaw siya para sa kagalingon, mag-ihaw pud siya kada adlaw sa tanang tao sa Israel. Libo ka tao yang ihawan. Kay para lang mapasaylo ang sala. Na gani uban nga ang mga pare, mamatay na lang, matingan na lang ka kay
Wala na imutiog tong bell. Kaya kanang bell, timelan man to nga ang pari buhi pa. Pagkatong bell, di na mutingog, pasabot patay ang pari mo. Nang nasa pisik na huktan, padong sa gawas. Katong mga alagad sa pari mo, tingog biya sa pari, patay na. Nga naman, mingsod siya sa pinakabalaan nga dapit nga, wala siya naghalat o kapasayloan sa Ginoo. Musugot, tagi nga na. Matingan na lang kasi pastor, katindog dire, may butas tanan, ikatag kakuyap. Hala, si pastor nakasala. Mo nang igsuon atubangan sa Ginoo, grasya tanan gid sa Ginoo. Amen. Na kung apat ka sa Ginoo, di kita kasimba karon. Kay sa dagang mga panahon baya nalimot tas Ginoo. Amen. Kada adlaw tang gisugo sa Ginoo, adlaw gabi basa ang Bible. Basa ba ta dili? Dili pastor. No. Kada adlaw batang moampo sa Ginoo magpasalamat, inagbata sa muntag magpasalamat bata or cellphone o naon ala kana live ang ano. Dili. Kada adlaw batang higugma sa atong isig ka tawo, mupasaylo sa atong isig ka tawo dili. Hangtod karong gadumot gyapon ta. Pero nganong gibuhi man ta sa Ginoo, kay gigrasyahan ta sa Ginoo mga igsuon. Muna dukduka imong tapad ay bitaw. Muna na imong katapad pasalamat sa Ginoo lagi. Na imong kagalingon pod pasalamat lagi sila gidukduk na gyon. Ay, kusga kay basig masuko na noon. Amen. Munang dapat kita mo tahaw ta si Ginoo mongod pa mo simbat na kay wa gid bisan ako nga gawali ko katungod nga mo mga saba ninyo kay ako pod na po yung mga sala nga dili maayo nga nabuhat. Ang problema mo sa simbahan karon mahimot ang mga hipokrito ba nga bisan ang gawali, bisan ang mga nagasimba, wa na jay may pasaylo si Ginoo mura pag self-righteous na nga mura tag kita ang pinakabalaan mas balaan pa ta si Ginoo. Lord, ako'y pulit nimong gingarian. Kaya mga sasala kayo ka, ako dili. Amin mga igsoon. Kaya kaduhang punto, dakong kalipay sa Dios nga atong kinabuhi mahimong mapaubsanon. Tanawin kan mapaubsanon. Kaya ang tawo musalot or masaludo nimo. Saludo man ni sila. Ngano man kay mahimot ang ilado mopataas nato muhatag og posisyon kon mapaubsanon ta sama ni Kristo. Ayaw ka balaka kung gusto mo posisyon sa kinabuhi, kung gusto mo mailado sa kinabuhi, pagpaubos. Amen? Dili mo manghinambog. Si Stephen Curry, Christian man na si Stephen Curry, tanawa karon, sikat na kayo sa basketball, nga naman, mapaubsanon siya. Di pa nang uban nga, wapagan ni nakabot sa kinabuhi. Mga naana dito. Yan, mga Americans, no, mga nasa garbo bas kinabuhi mo nang isog na sila mga tawhana. Pero si Stephen Curry, tungod kay naa siya relasyon sa Ginoo, giangat siya sa Ginoo. Amen? Kung gusto ka mahimong music team, pagpaubos ng good, practice, hatag relasyon sa Ginoo. Ay, kabala ka, si pastor, mingon naman nimo, ang yun ka mahimong kuan. Pastor na, yan mo na, kaya ang humble niya kasing-kasing gamito na sa Ginoo. Kung ganahan kang mawali sama ni pastor, pagpaubos, gamito na liga sa Ginoo. Kung ganahan ka may mong CEO, ganahan ka may mong mayor sa dadyong. Grabe na po na pastor. May mo kang presidente, martista ka pa, paubos lang yun. I-promote raman ka sa Ginoo someday. Amen? Gusto kang madato, gusto kang makabalay, gusto kang nga na, i-promote ra sa Ginoo basta na lang kay kasing-kasing nga mapabsanon. Sama sa kining mga tao sa una igsuon, si Gideon, si David ug si Pablo, mapabsanon kay sila mo nang giangat sila sa Ginoo. Gani si David gigkasuyaan sa iyang hari. Kasi si David nakapatay og 10,000, si Saul nakapatay ra og 1,000. Nasuya si Saul ni si David ni si Saul ni David nganuman si David bisag tigbantay ra taon sad karnero sa una. Kanyag na mga lion o mga bear ang mga takis karnero, yan, patyon yan. Agad siya kasimple. Grabe kayo, no? Kunya pag-atubang ni Gulayat. Kining tawhana, pisot, rabane mo yan sa Bible. Kawap, isog ka na mo, pantay lang ka. Ang gigamit ni David, dili espada. Kung saman, pitikra. Lambuyog, bato. Yan na, ano, Hoy ka, pag-ana, paksit, bilbil. Patay si usara ka bato ang niugsok ni Gulayat, tumba, gipotlag espada, gipotlan sa espada putol ang ulo. Hambol si David, sige ra siya, wala sa gingon nga kana bitaw na may mga hari sa una kasi may musukol ni Gulayat, ang mga isog sa una kay isog raman og istorya. Pagabot ni Gulayat, nagkurkurog nagtuhod, kaihi na nga naman hambog kayo pero si David
Humble kayo siya, di siya ilado, tigbantay rag karnero pero patag layon. Mo nang igsuon kung gusto kang mudaog sa gubat, muangat sa kinabuhi, mailado, ampo o pagpaubos sa Ginoo. Mora na sikreto. Kay ang tao igsuon nga ipaangat sa Ginoo na siya kasing-kasing nga masigit ampo sa Ginoo, sige paubos sa Ginoo. Ayaw ra ubanig paningkamot kakugi ubanis pagpaubos o pagampo sa Ginoo. Kay mo nay gusto sa Ginoo mga igsuon. Amen. Last nga verse mahumanta Salmo 51. Psalms 51 verse 17. Psalms 51 verse 17 ingon si David igsuon ani nga chapter nagsulat sa diri nga nagpaubos siya nga naman nakasala siya grabing sala atubangan sa ginaming sa Lord ibalik ang kalipay nako Lord pasaylo ako Lord sa akong mga sala Ginoo. Mo na ingon verse 17 ang halad ko o Dios mao ang espiritu nga mapaubsanon dili mo isalikway o Dios ang kasing-kasing nga mapaubsanon og mahinulsulon. Amen. Mo nang ingon nga pastor ninyo magsige ra jud pangayog pasaylo sa Ginoo. Basi unyag na ako'y nasulti ninyo, na ako'y nabuhat sa inyo nga dili maayo, nakapasakit ko ninyo. Mo nang Lord, pasayloa jud ko Lord kung na ako'y mga nabuhat nga wala ninyo kauyon sa akong mga membro or sa tanang tao. Magpaubos jud ko Lord kung imo ning gitugot ikaw may magguan ani Ginoo. Dili ko manginisog, bisag sak na ako sinsakto nga lugar, di ko manginisog, di ko musulong atong mga tao nga gasulti ako lang dong giampo si Ginoo nga Lord, ikaw na ibahala sa tanan. Ampo jud ko si Ginoo kanuna ihilak jud ako si Ginoo nga Lord, unsa may kahimtang namo karon, paubos jud ko nga naa kay someday imo ming i-bless. Kay kibaw mo jud ko basta naay pagsulay sa kinabuhi, naay panalangin sa umabot. Ingana ra gid na. Ang gusto lang sa Ginoo nga paubos ta, padayon lang gyapon, buhaton ang buluhaton unya kining itugyan na tanan sa Ginoo. Kay someday tagaan kag kusog ug kadaugan sa Ginoo nya makaingon niya sila tanan nimong gibuhat di ay para sa kayo sa tanan. Amen. Akong yangyo tanan sa pagduko sa ulo yung sa mga mata magampo ta. Igsoon wa man ka kahibaw sa imong ay ko kahibaw sa kahimtang nimo karon. Tingali na mo'y financial nga naglisod mo sa inyong financial, tanang nag-eskwela, siguro kung kibaw na makahuman pa ba mo, tungod kay grabe gasto, mga mama, mga ginikanan, siguro daghan mo kaguol sa inyong mga anak, kung naapa ba ni sila or maunsa ni sila sa maabot. Apan ako lang pagdasig sa matausa nga kinabuhi, andama ang atong kasing-kasing sa mga posibleng maot nga mangitabo. Pero ayaw pod kalimot nga mulaong tas mga maayong butang ay hatag sa Ginoo. Na may nawala igsuon, na may mga naguba nga mga relasyon apan naay buhaton ang Ginoo sa kaniya sa gihapon sa maabot. Paubos lang ta, pakahilom tas mga tao, batang atong mga kahiubos, atong mga pagreklamo, ato lang isumbong sa Ginoo, sa unsa man na isumbong lang sa Ginoo kay maminaw si Lord. O kanang siya ang amahan nga andam nga maminaw sa ato ayaw kabalaka maglikon siya magdasig sa kanunay. Ginoong Dios nga labing gamhanan kaming tanan Ginoo nagpaubos. Daghan sa mga tao nimo Lord nangalagan manulwala grabig sala nga nabuhat nimo. Nay mga kakulangon o Dios wala may time sa pagampo, wala may time mobasa sa mga pulong, busy kami sa eskwela, sa pagtrabaho, paglihok-lihok sa unsa nga mga butang, daghan may pagdumot, nasuko mi sa ubang tao, daghan may kalagot sa ubang tao, daghan may kahadlok Lord, daghan may utang, daghan gid may giatubang sa kinabuhi. Lord, ang pagampo na kining simbahana, tanan nga nasakop aning simbahana, matag pamilya nila nga wa nangalagad nimo, padayon may nagampo Lord sa ilang kaluwasan, padayon may nagampo sa kausbanan sa mga batasan, sa pagpasaylo, dili maghari ang pagdumot, dili maghari ang kasuko Ginoo. Dili may ganahan Lord nga masige mig tudlo sa sayop sa uban, pero dili mi mo angkon sa among sayop Ginoo. Lord, tabangi mi nga sa kanunay dili mi maglantaw nga mas maayo mi sa uban, mas ilado mi, mas kamao mi. But Lord, among tan-awon ang uban nga kung sila nagkalisod aning aspeto, amo silang tambangan uban sa gugma. Bisan ako Lord nga pastor, wa ko'y katungod nga muduot kay kahibaw ka sa akong mga kalapasan.
Muna nga Lord, tagaay pa migtaas nga gugma, pasensya ug pailog sa kada usa ug hinaot nga mo maghari ang gugma sa kada usa Ginoo. Kay kaming tanan makasala man jud, kaming tanan masipyat man jud. Manang pagampo kung namay makasala sa kada usa, ang paghigugma o pagpasaylo labaw nga maghari o Dios. I pray Lord nga dili matuman o dili mudaog ang plano sa kaaway. Gubon niya ning simbahana, laglagon niya ang mong kalipay o kawaton niya ang mong mga pandoy sa kinabuhi. But Lord, naami Dios nga dako, naami Ginoo nga gamhanan, andam mo tabang ug manalipod ug mugiya mag-uban kanamo o Dios. Dili mi mahadlok sama ni David kay bisag maglakaw mi sa kangitngit, sa walog sa kamatayon, mag-uban ka kanamo o Dios. Kaming tanan nangayo og Ginoo og kusog ug kadasig nga bisan aning Pasko Ginoo nawad-an ginahal sa kinabuhi. Padayon gid kang maghatag og kasing-kasing namo Lord nga mahimo mig instrumento. Dili lang ang simbahan kun dili kada usa namo moy mo hapuhap sa kasing-kasing sa amo igsuon sa mga namatyan Ginoo. Lord, kaming tanan naagoy problema. Pero Lord, grabe ang gikinahanglan sa mga namatyan karon Ginoo. Mag-comfort ka sa sulpot family, sa mga amigo, kay gagawan og Ginoo. Naami nga mag-comfort sa imong mga pulong o mga pag-ampo o Dios. Kay bawo ko Lord nga someday naadjud kay plano aning simbahana. Maguba man ni, magkatibulaag man ni, but Lord naa kay plano. Naa kay plano sa kada pamilya, sa kada batan-on, sa kada individual Lord. Iangat minimo someday Ginoo, imong pauswagon, padatuon minimo Ginoo. Dili tungod kay sige mig pangalagad bat mo ni plano nimo sa among kinabuhi.